Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gikagool kay ni Wilma og sa iyang amahan ang kalit nga kamatayon sa iyang inahan. Wa makumpleto ang ilang bakasyon ni Victor. Ate Aida? Ate. Vic, di ako man lagi. Wa makumpleto ang bakasyon, te. Nagigpamauli si Wilma. Ha? Ay, nga naman. Namatay iyang mama. Unsa? Kuhaan ko ang auto, ate. Magamit ko na sa pagkatiman ni Wilma. Unsa? Nga no? Dili siya makahimog way auto? Ate, mabdo siya akong asawa. Di ay. Dali akod. Ate, nagdali ko. Mubalik ko din dito. Nagkinanglan sila sa kong tabang. Mag-iisa ko kadali. Mubalik ko dito, ate. Ito pa patay lawas si Mama Phyllis Podinaria. O sila to si Papa o si Wilma. Sige, ate, ha? Huwag nagpaminaw pa ron si Mama Vic. Nahiubos to. Ate, Nahiubos gid atong inahan. Huwag nagpaminaw ron siya. Maayo kay kag motiman sa laing pamilya. arin ako, ate. Misaad kas mga pag-umangkon mo nga isuroy mo sila inig-abot mo. Oh, wag ko to bagay. Lab. Labay na si Hilag. Magkaraotan ni mo. Di ko lang kapungan, Vic. Ako ko nang inahan. Ikaw na. Diyan mo ni akumpanyo. Gisultihan ni ba si ate ni mo? Ibong siya nga nauli ko. Hindi na ako nga. Nangulit tungkol sinatabo ni Mama Phyllis. Yung sa mag-isultihan ba ni mo si Papa nga, mablos ka? Opa. Sulti, naibaw ko malipay siya kung naibaw siya. Kung niyapunta si Mama mo, labi na itong malipay kung maibaw sa mong kahimtang. May umabot na siyang apo. May mga apo naman siya ba? Mga anak na tinilda. Tualan sila sa Manila. Ang pila ka tuig na nga, makaduaw din Hilag na sam. Gusto na nagilag. Bantakon din ako si ate. Aron mahibaw siya sa tanan. Aron mo anhi siya. Umuan higit siya. Kinahanglan yun. Dali mo na, Vic. Doon ta si Papa. Dayo, naghinuktok. Dali, luoy kay si Papa. Inday, well, kita nalay nahibili. Tulig siguro ba? Ikaw lang may sangpit ni Sir, day. Naghilak, mat. Si Vic. Tuara, nagigsulti sa atong silingan. Dali nang. Magkisulti kong Papa. Dali nang. Ganong biniyan pag-anak ko. Gusto na. Dawata na lang natang nahitabo ni Mama. Wa ko magnahong nga mag-una siya na ako. Ako baya ang masakiton. Daghan kong gipamati sa lawas. Pero siya di ay itago lang ang iyang sakit. Igo na ni anak pa. Tana, nagtaliksik na. Anak, mag-unsa naman ako, anak. Ang imo rabang pagbuwang. Wa yun mahibaw sa nahitabo sa inyong inahan. Wa na dito silang gipuyan si ate pa. Sige lang, miingon si Vic nga i-search niya unya kuno sa ilang nahimutangan si ate.
Magsige manggod sila balhin tungod sa trabaho sa iyang Tanda na lang pa. Sige na. Unsa? Adto na mo star sa ila? Kipalipyuhan ko gali ng dakong kwarto alang ninyo. Way kauban si Papa ni ate. O dilibiyaan ni Wilma ang iyang amahan. Kung gusto ipasabot mo, adto na lang gid mo puyo dito sa ila? Mudyote na ko sunod si mga ate. Napupos na nga akong bakasyon. O kunwa ko to ako silang nasod, natural nga. Adto lang sab si Wilma sa ila. Oh, bahala siya. Basta kay ikaw, og mauli ka kinahanglan gyud nga anhi ka dinhi sa ato. Dili sa panghambog ha. Heto ko bening atong bay. Og baghoan nig pintal, gwapo kaayo ni. Ipa-renovate mo niya ni ay ang dapit sa luyo. Daghan po gastuhan ate. Unya na na. Oh, maayo ka lang sa laing tao. Oh, ate. May umaabot na dahil kong apo, anak. Nalipay ko. Siya ang silbing puli ni mama mo. Pa, Kung niya pa si mama mo, labaw na tong malipay. nagsudong lang siya nato ron pa. Og nahibaw siya sa akong kahimtang karon. Mao nga ikaw, ayaw palapis ang kaguol. Karon nawa na si mama, di ko gusto nga mawa ka usab na ako. Iyon na, anak. Unsa man tong giingon sa magwang ni Victor nga papuyon sa mo dito sa ila. Biyaan day ko ni mo, day. Anhi una ko nimo pa. Mabiyahe naman sa Pacific sa sunod semana. Mao nga hanhira ko sa ato. Tingali kay huubsan sa ka sa iyang magwang. Si Vic na mo pasabot niya pa. Di sab ko komportable kon ato ko sa ila. Mausap, anak. Kay kami si mama mo. Nakasabot rasad balami. Nga medyo may pagkalain og batasan ang igsuon ni Victor. Mao lagi pa. Igihan ko no. Og siya na lang kuno si Vic ang mo sabot siyang maguwang. Mao nga anhilang gid ko sa ato pa. Salamat, anak. Pagani ko. Ibatin ako kamingaw mo, love. May ngawansap ko nimo. May nalang kayo may umaabot na kong anak. Puhon kong mataw na siya. Tingali, makuhaan-kuhaan ang akong kamingaw. Uga, mag-ugisap ko sa kong trabaho, love. Tungod, ug alang nimo, ug kang baby. Ang pingig na, ha? Ang saman di ay, di na kinahanglang sultihan ko nimo, anak. Ikaw, ug ang umaabot ang baby mo, akong kalipay. Tanaw na sa kwarto, love. Mayo kay was papa. Buking cute ay. Dali na, please. Kamot sa ba ni Mrs. Bagong goli? Si Augit kay Kawi. Gusto kong pabawnon ka nimo. Imo kong pabawnan sa kong paglarga. Sige na ba? Pulos ka lang yung pinuang love mo. Ang pinuang ko. Di ni pinuang. Bukat na ba ako ha? Magwian kay kanimo. Bukat din kay duha na mo akong yarsa. Pero sakat na talaga kabuhian. Dali. Bastos! Happy. Kaayo. Kompleto na ginang bata. Bata na nagdunggan na nailong. May siguro luha na. I love you, Vic. I love you more, Wilma. My love. Isa pa nga. Vic, love. Ay, pakuyugon kong day Wilma dong, inighatod ni mo sa airport. Di na ko patod. Ato man ko manukad sa opisina. May service man mi. Mahago na na siya. Love. Muhatod lang gud ko. Pakuyog lang ko ni ng aling. Patuugod. Mahago ka na. May service man mi.
Behave ha, Mrs. Soles. Ikaw sab. Biyakwit boy. Always good na, Mrs. Soles. Sige na, ito na ko. Ato baby ha. Ang pingi ko na alam. Para na ikaw baby. Ug niya, ang para kang Mrs. I love you. I love you too. Ay, para apo. Ay, makilig mo lang tanin niyo, Nangaling. Ay, anak ko ako? Ate manas day Wilma mo ha. Ay, ako ko. Kaayo dong. Ayaw ka balaka. Doble o triple pa ning akong pag-atiman nila. Kay may baby naman. Sinang aling. Oh, sige na lang. Ato na ko. Bye. Bye, amping. I will. O nagkapiing ako siya uban ako. Gaw ang sa kong gipati. Ilikay si Victor sa kadautan, Lord. Ilikay siya sa mga tentasyon. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!